Ang unang sulat ni Pablo kang Timoteo, Kapitulo 3. Tinuod kining maong panultihanon. Ang buot mahimong pangulo sa iglesia, nagtinguha og maayong buhat. Kinahanglan, dili masaway ang pangulo sa iglesia ug usaray iyang asawa. Maugdang siya, mapugnganon sa kaugalingon, ug mahigugmaon sa kalinaw. Kinahanglan, maabi-abihon siya sa mga dumuduong diha sa iyang balay, ug maantigong mutudlo, dili palahubog ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglan dili siya hinapi, maayong modala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapantun sa iyang mga anak, aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong modala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa iglesia sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag mapagarbuhon siya pag-ayo, ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan gitahod usab siya sa mga dili sakop sa iglesia, aron dili siya kaulawan ug mahulog sa lit-ag sa yawa. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa iglesia maayo usab og kinaiya ug matinud-anon, dili magpalabig inom ug dili hakog. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gikadayag nga kamatuoran sa pagtuo inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila, ug unya kun makalabang sila sa pagsulay, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang ilang asawa maayo usab og kinaiya ug dili piglibak, magugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa iglesia kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug panimalay. Ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Hesus. Samtang gisulat ko kini kanimo, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaran sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu, ug nakita siya sa mga anghel. Giwali siya sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan, ug ibayaw ngadto sa langit. Unang sulat ni Pablo kang Timoteo, Kapitulo 3.